Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, na feature na ni siya sa RTV Balitang Bista. Karong buntaga, mas ila-ilahon pa nato kining Baker Priest dinhi sa Sugbo. Mihimo ni siya og mga lakang aron sa makatabang sa nanginahanglan nining panahon sa pandemya. Mga kapuso, makauban nato karong buntaga Reverend Father Vincent Bahian SVD. Good morning, Father. Good morning, sir. Thank you so much, Padre, sa pag-uban kanamo karong buntaga. Sugin limi pa di aning imong mga efforts nga gihimo karong panahon na mag-bake ka og mga muffins og mga pan aron ipanghatag sa Father sa mga nanginahanglan. Yes. Yes. Yeah, kaning ato ang programa day gitawag na mo og actually Bread for Life, kay manghatag ta og kanang parang urag mga pagkaon or pan sa mga igsuon nato nga nasa kadalanan nagpuyo, no, atong street dwellers nga gitawag og nanghatag ta karon ani sa tulo ka higayon sa usa ka semana, no. So gidivide po na namo sa mga kauban nga kaparian o mga SBD nga napoy brother nga manghatag. Yes, Father. Kanus nagsugod ni whose idea was this? Nagsugod ni siya actually ang kaning ato ang feeding project, no, Bread for Life. Una is nag-bake ra ko diri sa among community, no, among merenda and so on. Because I had the background of baking when I was in high school. Working student ko sa una, and then I had a livelihood sa Tagaytay, ALS, no, SBD, ALS livelihood. Bakery po siya. So karon is na ako diri sa Cebu, akong gi-share nga akong talent diri sa among community. Una is nagsugod ta sa among mga merenda, no, pagkaon, snacks namo. And then na-challenge ko sa sigigog post sa social media, sa Facebook, nga nagtuo sila nga abi nila og panghatag akong mga gipang-bake sa mga frontliners. And then naistoryahan na mo sa mga kaubang pare nga why not i-share na lang sa mga gipanggutom nga street dwellers. Kay that is one of our postulates here in Cebu. Tungod kay lockdown, walay mga kuhan. So nahunaw na ako nga okay, why i-share na ako akong talent og nangayo ta og mga hinabang pod sa atong mga kaila diri sa Pilipinas. Og ilabi na number 1 nato mga donors gyud nga dako pog nakatabang atong mga Filipino friends sa Germany. You worked sa usa ka bakery di atong high school pa ka. Diri ni mo nakuha ni Yes, imong yes, I was a working student sa bakery for 2 years. So moto siya na ang talent nato nga gitaguan, no, sa pila ka tuig na nato nga wa magamit kay after high school ni sulod na kog seminaryo hantod nga napare ko last year. Then pero sa Tagaytay after 18 years man siguro nga nagsugod ko balik og bake dito sa atong among livelihood. Karon dire kay lockdown way gibuhat. So wa may di man kayo naman kay trabaho, so nakahunahuna nga mag-bake sa community hantod nga niabot nga ning feeding. Aside sa banana muffin, Father, unsa pay uban nimong mga specialty? Na ako'y loaf bread or sliced bread, kay ako nang gihimo kay tungod nakita nako nga daghang pamilya ba. Daghang pamilya diri sa Cebu nga mga street dwellers nga as in diha ra gid sila gilid sa kanang dalan gyud sila nagpuyo. So nakita nako nga tagaan mo sila loaf bread or sliced bread, moabot man na sa ila og 2 or 3 ka adlaw kung ila tong isave ba. So approximately, Father, mga pila may mahatagan ninyo sa kada session ay inyong feeding, Father? So sa karon lang maabot na nami usually og 150, 180 usay maabot og 200, no. Ang atong matagaan sa feeding. We learn, Father, nga lumargahay di unta ka sa imong bag-o nga assignment, Father, apan abtan kay ini atong lockdown tungod sa COVID-19. Tungod sa pandemic pod lagi na lockdown og na-hold akong visa tungod kay naay travel restrictions sa Germany. So mo nang this is God's will, no. God's plan also pud ni nga wa pa ko gipalarga na stranded ko, and in order to continue this mission and this project, no. Ini imong gibuhat nga feeding ninyo sa mga SBD priest, Father, o baking sab nimo mismo unsay mga realizations, mga nakatuna nimo, Father? Na ako'y kaning sa pag-baking lang kaning naka-realize ko nga kani bitawng pagmasa, no, urag atong kinabuhi ba nga ato gid siyang i-mix og tarong, no, sakto eksaktohon nato ang iyang mga ingredients kay og katagaan po nato og pasensya kay ngano it takes time man, no, nga ma-mix nimo imong kay di po nimo matarong og mix, di po nimo matarong og masa, kaning di po maayo ang tubo sa atong pan, no. Urag atong kinabuhi ba nga atong kalaruhon og ganang form mold ang atong kagalingon, atong pang spiritual ug ato ang mga physical kay aron
pagabot sa panahon nga himsog ta, no, malambuon ang atong kuan, umutubo ta sa ato ang panginabuhi. Finally, Father, to cap this off, doon na kay mensahe sa mga nagtanaw nato ron. Kami usa ka instrumento ang inyong gusto po nga maitabang, mahimo lang inyo pong mga alagad, no, nga og instrumento nga kami po mo padangat dito sa inyo ang gustong itabang sa mga kabus. Mauro to, sir, salamat kayo. All right, thank you so much. We're blessed by your presence this morning. Thank you so much for an insightful discussion, Reverend Father Vincent Bahian, SVD. Thank you, Father. Thank you. God bless you all. Thank you. God bless, Father.